Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Human niini misuroy si Jesus sa Galilea, dili siya buot mosuroy sa Judea, kay ang kadagkuan sa mga Hudiyo didto nagtinguha man pagpatay kaniya. Niadtong higayuna hapit na ang pangilin sa mga payag. Sa nanglakaw na ang iyang mga igsuon ngadto sa pangilin, si Jesus miadto usab apan wala siya magpasaya-saya. Pipila sa mga tao sa Jerusalem miingon, dili ba mao kini siya ang ilang buot patyon? Tanawa nagsulti siya atubangan sa kadaghanan, apan walay nagsultig bisag unsa batok kaniya. Tungod bakaha kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas, apan inig-abot sa Mesiyas walay masayod kung tagadiin siya, apan kitang tanan nasayod kung tagadiin kining tawhana. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, miingon siya sa kusog na tingog, nakaila magayod kamo kanako ug nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Apan wala ako muanhi sa akong kaugalingong kabubuton. Ang nagpadala kanako matuod, wala kamo makaila kaniya, apan ako nakaila kay gikan man ako kaniya ug siya man ang nagpadala kanako. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya, apan walay nakahimo niini kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Matod sa atong tubag sa Salmo, na mao sa gi-explain sa Salmo, ang Ginoo haduol sa mahinulsulon o kasing-kasing. Tinuod ba ni o dili? Unsay timaan nga ang Ginoo duol nato? Wa na tingog. Aw di mo mahinulsolon og kasing-kasing, no? Dili mo mahinulsolon og kasing-kasing mo nang wa mo ikatubag inig-ingon haduol ang Ginoo. Kung ang Ginoo mga igsoon duol nato, daghan kaing kasakit. Amo na siya usas timailhan. Lingi ako no ang imong tupad ing na duol kas Ginoo. Basta duol kas Ginoo, daghan kaing kasakit. Tanawa si Jesus, sukad pagkatao. Siya man ang Ginoo, sukad pagkatao, hangtod na lang siyang namatay. Pulos-pulos kasakit ang naas iyang kinabuhi. Kana palang kapobridaan. Kisa bagod nato'y ganahan anang kapobre. Di ba? Mulikay kita sa kapobre, gani na nagbuwag ang mga pamilya karon tungod sa kapobre. Na ay magsigig report na ko padiron saon ko ni akong bana, adik na kay sa cellphone. Ang among negosyong gamay, murag padong na gini pagkalunod, kay di naman siya mo atiman sa among negosyo. Niya kung ako sang badlongon, ako pa'y kasabaan. Kung saon maninako padir. Patay na gid mi anis among mga pagkaon. Kay adik na kay sa cellphone ang akong bana. Nitakod rabas akong mga anak sa padir. Ako na lang usa mawiwa magsigig ka adik sa cellphone. Kuyawa na, no? Iya ko nung buwagan kay adik na kay sa cellphone. Na kung sa may rason siya, patay ang among negosyong gamay.
Unsa nalay among kanon? Kwarta na saan. Ingon ako, kung ikaw duol gani kas Ginoo, mao na iti mailhan nga daghan kag kasakit. Nya kay di man day ka duol sa cellphone, duol makakas Ginoo kay magsigi man kuno siya rosaryo kada adlaw, musimba pagid siya, sige siya basa sa Bible, nagtinarong gyud kuno siya. Nako, mao na siya. Ay kahibong nya anhi dinhi maila kung pabilin bakang malinawon o matod pa diri sa atong kuan betan-aw nato unsay mahitabo nila. Atong sulayon, matod pas mga dautan ba, atong sulayon, ingon man sila anak sila sa Ginoo, atong daog-daogon, atong sakiton, ug sutaon ta unsa sila kamalinawon ug katarunganon. Dinhi manggos kalibutan, ang nia dinhi mao ang dautan. Ang kalibutan in general, dautan gyud. Unsa may mahitabo kunaan ang dautan, ang ending yun kamatayon. Unsa may ending dinis kalibutan, lingiyay mo tupad ing naasa ka kapadong pangutan na ba naasa kang ending nimo, ganay mo tupad ba? Unsa may ending nato din uy tubag uy, patay daw mga matay kitang tanan. Kay matod pa sa lagi sa kuan nga ang kamatayon mao ginay mahitabo dinis kalibutan, kamatuoran man nga naman kay ang kalibutan dautan, dili mo hatag og kinabuhi, kamatayon ang ihatag sa kalibutan mga igsoon. Yes, ang Ginoo mo'y naghatag og kinabuhi dinhis kalibutan, pero ang kalibutan maningkamot gyud pagpatay sa tanang kinabuhi. Mao na ang ending gyud tanan. Be tanawa mga baboy karon patay na. Nya ang nangaos baboy patyonon. Ana. Ang mga isda nangamatay na tungod anang oil spill. Ang nangaos sa isda patay sa. Ang taga-Ukraine ug Russia pinatya na ito the max tungod anang mga armas nga mga mahal ra ba kayong mga armasa para lang yun ipatay. Naghimog mga nuclear weapons ang atong mga banggiitang mga nasod para ipatay. Ang atong mga negosyo karon patay, chemical ang gigamit kana mga processed foods, kana mga chemical nga gipangutang ana mga tanom, mga baboy, mga manok ug mga isda, patay man gunagod. Awa mo kiba? Hasta ng inyong pakulors buhok, kanang kiskis kilay, patato, halab, siging inom ang mga pills, siging palaygit, patay mangguda. Abortion, patay. Di ba? Uy, lagi. Usa lagi dili patay din sa kalibutan ang pagpalit og slot. Oh, nga naman. Kay kanang pagpalit og slot, imong gibiyaan ang imong kaugalingon. Gipatay nimo ang imong gugmas kwarta aron itabang sa tanan. Mo nang wa ginipalit og slot nato nga wa magmalipayon. Nailingay mo tupad. Ing na kapalit kag slot. Pangutan na. Di ba kada niya palit og slot, malipayon siya. Kaya nga naman, ang ending ana, basta naagani ng kalipay, ang ending ana, kinabuhing way katapusan. Oh. Basta malipay ka inigbuhat nimo, kanabang kalipay nga dili bitaw, dili ba panglawas ba? Lahi man ang kalipay nga panglawas. Nabita ko igi, kaunsilan sa una nga usa ka aktibo sa simbahan, suod sad nako ang iyang nauyab, pero kahibaw ko nga ang iyang nauyab nga laki ana ba ana, pero naningkamot nga mabag-o, pero kuan pagid taon kayo kanang shaky pa ba nya kay in love magig kay siya. Nako, careful kay kana ra bang imong nauyab ana ba yana. Ingon siya,
Ni promise man siya good father gyud nga nausab gid siya sukad nga nagkauyab mi. Nako, sure. Azaman sakto to iya dili. Ni promise ko no ug nausab jud ko no kay siya ra kuno ang nakapausab sa kinabuhi niadtong lakiha. Tinuod dili. Tinuod tingali. Kay niundang masagyog suyop ang maong laki. Gani mialagad pagyud sa simbahan. Nindot. Niya after mga 1 year nilang panag-uyab, Father, pwede may magminyo. Nako, ayaw sa paabot ta usag 5 years. Nya ayaw gid mo pag premarital sex ha, kay mapugos unya mog minyo. Oh, Father, ako ginang ampingan ana to katong babae. Uy, pagkasunod buwan, Father, ang bilis ng pangyayari. Lah, ako, anong nabilis naman ang pangyayari noon? Ay sus, nabuntis. Wa ko no sila kapugong. Ako na sang giingnan, ayaw glahos og minyo. Pakatawha usa ng bata, nya ayaw na mo pag-sex, nya pakatawha usa ang bata, nya igo magkataos bata, butangin na sag 1 year, tan-aw nato kung kamo ba gyud. Nya nausab ba gyud siya. Uy, pagkadang tag 1 month niingon man, Pader, pwede ikay mo kasal namo, nagpasuwat nami. Dako ayaw lagi sa pagminyo. Ana. Og di ka mo kasal namo, Pader, mangita lamig laing pare. Anangita gyud laing pare. Og nakasal sila. Karon gawas ang duha ka anak. Karon gasigi nag-ingon ako, Pader, unsaon man ninako akong bana. Nibalik naman sa siyang bisyo, Pader, na adik na sad. Unsaon man ninako, Pader, tabangin taon ko. Bati na kayo ang modeling niya sa among mga anak. Nako, kanahan kang dagko. Ako, may pagdiri ka sa pare. Di bang naminaw siya sa pare? Naminaw pa ka sa pare. Unta ka may tabo. Pirmi na kong ibalik og sulti niya, hinumdumi ang akong giingon kaniadto, ayaw usa. Nya kay mi dawat magyog kaani, mauna ni ang imong giminyuan. Ayaw na pagsigig reklamo diha. Mauna ni ang imong giminyuan. Pader, adik na kayo. Mauna ni ang imong giminyuan. Ang among mga anak, Pader, naapektuhan na kayo. Mauna ni ang imong giminyuan. Di ba? Ana, og kun imo ning dawaton, imo ning puy-an, maduol kas Ginoo. Kay si Kristo gani nga wa gyud maghimog desisyon nga panglawas, pangkalibutan, gisakit man gani, ikaw pa bangagahi kay sultihan, ing nang ayaw patukhang, nagpatukhang gyud. Nya karon ingong ayaw sag pakasal, nagpakasal gyud. Karon imo na kong ingnon nga unsay buhaton aron mo magkabuwag, mahal ba ng annulment, nya ari na sad ka mangayo na kog budget. Wa kay batasan. Ala, antusa na hangtod ka mamatay. Kay mauna na ang imong desisyon. Ing kakapait sad Pader, no? Maunay pagkagrabe sa ning Ginoo. Nako siya gani nga nagpakatao nga pwede ra gid niya usbon ang tanan sa usa ka pagpamilok, wa mangay niya usban. Nga naman kay ang pag-atubang sa dautan dinhis kalibutan, mga igsoon, dili pinaagi og pagwagtang nila, kung dili sa pagdawat nila og paggakos nila og pagpasan nila. Kay matod pa ni Kristo, take up your cross and follow me. Di ba? Muna kaning namalit na tog slots, mauni ang sikreto aron makapadayon kag pasan. Kay lipayon man kas Ginoo. Naroy duha ka buok ni testimonya. Father, pait jud kay among kahimtang. Pero bisan pas kapait, na-convince gyud ko nimo nga mopalit kog slot. Pag primero na kong palit, Father, palit ko no siya, mga 300, manting ito, kas 300.
Adili 300 eh. Mo tipalit pa to siya. Basta murag 3 slots. 300 naman. Palit siya 3 slots man siguro to. Yang gipalit. Doon pa mga to pang pagsugod-sugod na to. Di man sila kapa-eskwela ilang mga anak. Natagaan bitaw hinoon ko no ang iyang anak og scholarship. Hatod good 4th year. Bastang lipaya niya. Niya karon kay ang problema kay bayad raman sa eskwelahan. Ang gasto niya sa kaning pliti-pliti o sa mga uniform unsaon na malang kuno ana. Ingon siya, ang iyang gibuhat siya sa moabot lang. Sige lang islang hinay-hinay suporta pero baguod yun pero sagdi lang basta masiguro lagi ng tuition. Pag-abot sa kuno nga na nasa tayo gibaligya bagong slot, palit na sa kuno siya. Sus naaman kuno ni scholar siyang anak nga mugasto sa tanang miscellaneous og uniform and books hangtod makahuman basta ang kondisyon di lang mahagbong nga karon may makuno grado yang anak fastan kuno niyang lipaya sa pader grabiha gitinuod gina imong gisulti nako paabot lang sa dili tinuod kay basin karon gatuo ka nga kining maong kuan sige tinuod man malipay man ka kay naa ang mga grasya pilo-piloon og kapila ka fold ang atong gipalit og slot pero don't forget nga naagi ng kasakit naagi yung kasakit nasa ni palit na tog slot pag humagpalit og slot kapila na diagnose ang iyang bana og kidney failure kasi ginagdialysis karon nahurot na ilang kwarta ni hangyo na nato pader pwede ka mutabang nagpalit bita kog slot sa una ako'y pasponsoron sa dialysis nako patay tay ako din giingnan abi baya nimo sis pinakanindot gyud nga buhato no kanang mudawat ta nga kitang tanan mga matay ra gyud nya kon ang pagpugong sa tong kinabuhi kana na lang dialysis o kanang chemo ug wa gani kay ikabayad ana atong dawaton ang pinakatinuod kay kana pugong-pugong raman na 5 years abot siguro 10 years labing dugay pero mamatay ra gyapon nya dako pa kay kagasto hasol pas mga tao kung wa kay kagasto pero na kay kagasto bisag moabot pa nag 40 years basta na kay kagasto ayan na lang paghasol sa uban para lang pagpugong adi ka mamatay kay mga matay ra gyud ta di na lang ta maghasulay na ako ng usbo ng akong gingon din kung makahasol na ko ninyo tungod anang dialysis kanang chemo kay basig hapit na ning akong lawas i-dialysis ay na lang ko ninyo ipa-dialysis ay na lang kong ipa-chemo tuguti na lang kong mamatay kay dito sa langit wa gi dialysis dito wa say kidney failure daghan pang pagkaon daghan pang imnonon so sayahaya tuguti na lang kung muhalin nga malinaon kay si Jesus sa dihang gilansang sa cross lupig pay giatake kidney failure lupig pay giatake cancer lupig pay giatake og sanla og unsa diha tibuok niyang lawas in and out of the body gitorture hangtod namatay hurot kung iyang dugo lupig pay leukemia atoy di ba? Nya mosunod mo ni Jesus. Hoy. O kung mosunod ta niya, mauna ang sekreto sa tinuod nga kalinaw, tinuod nga kalipay, dili ta mahadlok. Sama ni Jesus, gihadlok siyang patyon, pero nilikay-likay lang siya. Pero pag ingon sa amahan, isangyaw ang may balita dito sa templo, asangyaw din siya. Bahala nagni ay daghan din hirong naniid nako o gustong mupatay nako. Kibaw naman ko mamatay gyud ko. Sangyaw. Ana, mawa ang kahadlok, mawa ang kabalaka, labi na gyud ang kahadlok sa kamatayon, basta duol tas Ginoo. Pero lagi mudaghan kaayo ang kasakit. Pero ang kasakit para sa mga matarong maoy agianan padong sa langit.
na siya. Nindog na ta.